Sa atong panahon karon, dili tanang barkada makakataog kayuhan og mayong impluwensya sa mga nagingon ang 1 Corinthians chapter 15 verse 33 kay ang dotang barkada makadaot sa mayong pamatasan. Kay always remember, lisod kayo magkinabuhi og sakto kung ang nakapalibot nimo mga mali nga tao. Lisod kayo magtinarong kung ang mga barkada nimo dili tarong. Mao nang kung ang mga barkada nimo karong panahon na igsoon mo'y mahimong hinungdan nga may palayo ka sa Ginoo, then I just want to tell you na it's better that lose that friendship kay si Lord ang mawala sa imuha. Kaya ang tinuod nga barkada, ipadol ka sa Ginoo ug dili sa mga butang nga dili maayo. Sugod karong adlaw sa tanan makita ni nga video, pili ang barkada nga i-comfort ka pinagi sa Biblia ug dili sa botilya. Pili ang barkada nga kada tapok ninyo ang kamayo sa Ginoo mo'y perming isgutan ug dili ang kinabuhi sa uban. Pili ang barkada nga dadon ka paingon sa simbahan ug dili sa kahilayan. Pili ang barkada nga badlungon ka pag makabuhat kag dili mayo kay dili kay tolerate hinon ka og labaw sa tanan. Pili ang barkada nga maoy mahimong kauban nimo sa pagsunod sa pagbuhat sa kabuton sa Ginoo. Kay daog kay igsoon, kung barkada nimo ang ginauna ang Ginoo. Nagingon pa gani ang Proverbs chapter 13 verse 20, kung makiguban ka sa mga taong malamon, mahimo sab kang maalamon. Kung makiguban sad ka sa taong buang-buang, kadaotan ray imong padulngan.